Asa man tong isa ka ano diri? Hey guys, nanap ko diri. Basa kay diri, baho kay anso. Ini dikit ang to. Dira gumingin ito pang CR. Kasi gibugha dia manang. Kasi magibugha. Hey guys, factory manggudirig ad guys, na mga baboy guys. Oh. Factory ad diri kapita guys. Ay kayong baboy guys, oh. Guys, oh. Wala siya sugnod. Binuungan na lang daw iyang kuano, sugnoron, gidung singot na siya, pila nakabuk yung nabugha. Daghanay bungay mong mangga man mang. Lako na na oh. Ito daghan. Ikaw di gatano man na. Matay. May tambis oh. Wow, mapalagiwa ko niya to diri lagi. Kita ni mo giti. Isugo ko. Tutas palingkod. Ha? Palingkod. Tara. Way agyanan. Asilinaw. Di ko. At ato nung tagkwanta. Ito tag kanipol. Ha? Kanipol. Pangit mo. Pangit yay? Lamdag na siya gabi ito. Pangit ay. Sige kaya purang pangit lagi mong manok. Sa tuwa na no. Pagwanig na naglaki. To sa mua oh. Guniti ba ipahisa? Halaka na dyan adito. Guniti. Katulad ibutan dan. Di mangguta kay isunoy mangguto. Tunay mampud na. Nya imo nang gunita ni pahisa, ugma na pod pahisa. Ano pa ako? Ay ko basig manglabok to. Manuhik. Isa to. Itong hinuktan nito ni bantam, napoy dili bantam. Ano na ito dako isa, duha man to. Inapod guys, na ari na puset yung sagbot na tugmot na pod. Nagani banakon diha, tagam jud ka. Butan ako. Hi guys, may gabi magsugba damig bangos. Bangos, sugbao, nananilamas ang bangos. Bangos, napon mi, nag-fried mi og fried na kanon, gibaho ni daghan. Guys, oh, narami na sugba. Sugba mig isda, bangos. Ting wire ha, basig maabot. Janay, nay picture o video niya wala. Why video? Picture niya to sa dalan. At paubos. Dako gamay pa.
Dako na siya dyan. Dapat na ba ito video? Dito pa mi sa ulan. Video picture by post. Paalam, Max. Hindi siya kaya. Kaya kung nabuang na, mutindog man na, di man katindog. Wala na buang. Wala sakit na sila. Basi naladaan siguro tos inject. Wala na tambaw. Inject ba? Posible po kayong nabuang, no? Kaya di man katindog. Gani, maglain na ito yung kunad to. Asam na ilubong? Mabilis na dumiretso ang lalaki sa cash drawer. Tapos binigyan siya ng oxygen tank ng mga teammates niya. Ngunit hindi siya gumagana ng service. Ito ay tungkol sa pagkakasa agad sa mga So, bangos. Sugbamig bangos. Okay. Bangos na, guys. Lungag. May itlog, guys. Oh, itlog. Itlog sa manok. Ini oh. Busog na. Busog na ka? Ha? Bikang-bikang kang mangka. Pabunal ka? Ha? Palaway ka ganina, ha? Mamak man ka. Garaon ka, ha? Gusto na nagkaon? Guys, oh. Di ba di na mulagpot ng lata? Di, lagpo pa ba? Iko ano, gamaya ra si mong baga boy eh. Dili na kaluto. Di gani. Gagmayar ka dyan. Butang ngeri oh. Eh dako baya na. Ha man to. Luto lagi na. Nah, iman eh. Dako baya kayo na bali-balihon. Eh, na kuano kay basin mo inapanay dugo. Sobra ko lang sa kilo. Yan. Malas bangos diri no? Ato na daw bo. Barato ra. Na, wa ni baga nimo gara ra gamaya. Usako to pakuha to. Asa repit? Gamay na dala sa ko puti na. Bagol guys. Ah, Di sibog. misif. Tangi. Pa, isa. May. Way nangka dito. Kato na lapad. Yung nangka. Ang lubi oh. Gawas Ano yung kayo lubi. sinog na? Ah, Sinog mo. na namatay man imong baga. Paypay daw. Ayo, masunog. Gamay rang baga. Habog ra po kayo imong lata no.
Ngayon na lang tag naiiro na po na yung mga anak. Pasok pay si pay pa dali dia. Pay ba? Walay pay dira, men. Paypayan ni musiga ang kuan niya. Wala na mo sila na nagkabugo. Wa na. Tama? Ladanas lagkwak nit. Ito paypay ba? Mapalong yun ang baga. Uli na ni? Manok naglom-lom guys. Uli ana. Wala ito kay nikao naman. Wala mo kao na siya, ulian na siya.